May gabi na kung mga karabisyon sa kita sa atong Bible verse nga binugbuk samtang dili pa kita matulog magtuon na kita o pulong sa Dios nga kini mao ang atong sikreto ngadto sa ato nga buhi nga Dios. Ang sugo sa Dios isang niya umayong balita sa tibuok nga kalibutan. Kung kini malukop na, matapos na sa pagsulti sa mga katawhan, sa pagsangyaw sa mayong balita, siya mobalik aron pagkuha kanimo o kanako kung ikaw nagminatawon. Mga karabisyon, ang atong tapik karon nintap na sa matawang gabion, giunsa ni Abraham sa pagdala sa iyang mga binansay nga 318 mga karabisyon alang sa pag-rescue sa iyang igsuon nga mausilo. Giunsa kaha gayon ni Abraham pagdiskarte niya mga karabisyon. Niya atong basahon din sa Genesis Kapitulo 14 versikulo 15. Niya yang diskarte ngayon diri. Og sila gibahin-bahin niya sa kagabion, siya og ang iyang mga ulipon nga lalaki og ilang gipamatay sila og giapa sila hangtod sa huba nga naa sa dapit sa wala sa Damasco. Mga karabisyon, ang gidiskarte ni Abraham mga kaisyonan susama karon nga panahon nga gigamit sa mga sundalo mga karabisyon. Sa 318 ahong gitan-aw mga karabisyon nga kini adunay batalyon nga gisgutan 1,000 to 300 meaning mga karabisyon na bilong ang grupo nga gibansay ni Abraham sa kabatalyon mga karabisyon. So kung atong gisgutan din ni mga karabisyon kay iya man gyud ang gibahin-bahin mga karabisyon, dili siya budiskarte mo sa kausara nga maglaray unya gabi pagyud mga karabisyon, mura na scout ranger ni mga karabisyon kay gabi gyud ang iatake dili buntag kay ang mga kalaban nakatulog. Kung atong isgutan mga karabisyon, diskarte gyud militar scout ranger mga karabisyon. So karon nga dunay diskarte nga squad. Kung atong isgutan guerrilla type mga karabisyon, squad ni. So ang squad akong gitan-aw mga karabisyon adunay 9 to 11 standard. Kunya kung arta sa US nga standard ang ilang squad adunay 9. So akong gibahin ang 318 mga karabisyon aduna siya squad 39 ka squad mga karabisyon. Kanindot. Kunya kung atong lantawon og pila ka platon, kung arta sa platon atong pag-isgutan mga karabisyon, ang 318 akong gibahin mga karabisyon sa US standard 40 ka tawo adunay 7 ka platon ang natigom ni Abraham mga karabisyon. Pagkaindot, so ilaki ning atake dili buntag gabi ang diskarte ni Abraham. So mao ni nakopya karon sa atong mga kasundalohan mga karabisyon. Scout ranger gabi kadlawon kung muatake sila ni higayna. So mao ni itong nabaluan mga karabisyon, gibahin-bahin ni Abraham ang iyang katawan ug gabi sila miatake ngadto sa pag-rescue sa iyang igsuon mga karabisyon. So mao ni itong nabaluan karon buntag na sa mga gabi mangyang kanimo ang panalangin sa Dios ug ang gugma kaluoy magauban kaninyo sa makausa magayong kanyo. Daghang salamat sa pagpaminaw ug God bless sa tanan.